Mau ni. Kaon ni. Kaon ni. Ops. Tara. Ang kajag, ang pari. Tara ni ako ah. Ah. Power. Oops, sorry. So, mau to guys, nalubat ta pasensya kasan guys. Kuan kay ang battery no uba man. Nang kinan siya tanggal si charger firme. So, anyways, kuan lang. So, mo na to na kuan na to iyang akong mo ni atong usbon ang ihatong RAM sa akong pare kani. Yan mo ni ang bagong RAM nga saksak. So, nakita ang to yung naagi ang tumisiga. Gusto ta nako di siya mo kanang uncut ba kanang wa siya naputo ng video pero adta mas lubat. So kuan at least nakita niyo nga katong siya wagid siya masiga sa kaning RAM iya mo ni kung bag-o. So kuan purpose na di na ko uncut para kung atong ikat-cut good kuan na pwede ko mo kanang batan ko makuha ang video ang problema mo ang gikat para lang kuan para mubuhat og lain nga ron mo ana ko mo video kanang isumpay ang video nga na okay na. So mo na purpose na nako di i-cut. So mo na karon na-cut man kay kuan to at least okay ra kay nakita mo ganyan saksak ang RAM nako nga giilis. So sige mo na padayon ta. So tang power. So want to display no tong unang tong kuan puro mo sure jud ko nga guba ni ang RAM. So kay gipaayo ning pare pod RAM gyud to yang lima uno limpyohanan. So karon mo naman danaw og limpyo. Kuan gyapon. So kana kuan nawa tong sure gingong sure na. So power ta. Power. Higa, tuyok. Dili lang babuton. So alright. Ba? Okay. Siga siya. So mo na sure ko nga yang RAM pro uban na brita maging nga ka-sure ka nga RAM na kay do na giuban nga pwede sa external board internal nga BGA pwede po yang kuan monitor pwede po siyang board or siyang kuan mga na. So kung ana kontak gag mga computer technician kung sa mga problema ana. But this kibo ka nga na nga mga problema. Oh. So mao na mo duha. Okay na. So siga na. So atong tanawon gid check basig ka nang naguba yung isa ni. So ato nang ikon tanawon sa iyang kuan. Okay na. Itong abuton kung unsay kuan jago-jago pare-pare. So sa kunin pare. Ayun. Ang kani po siya guys, ang kani siyang RAM, pwede po niyong daghilot yapon. So, labhan tig mayo. At least madada pa kung madadami nga ni kung giling dag kuan maninguhan di ka mo surrender ba hantud ma-okay nimo. Try ang kuno RAM, nang testa oh. Bisam po no. Oni kuan guys kanang bagong model. Model ba? Diguguis. Model jago. Dili ni mo tagiha mo ni nang model. Ano naman ito na mga amigo po mga butang amigo na sandal cord. So mo na. So kani ato po bagi nga ma-okay pa siya. So siyang limpyuhan og mayo. Yung mayo para nadapa puro nakita mo gito ninyo nga wag ni siyang siga. Nya limpyuhan ako wag po siyang siga. So ana. So limpyo ta. Yo. Yo. Yan plug maayo. Kasi kinay na madapa ning ani usay. Pero o kapuya nagaganang signan yung lima mas mayo
Kita sige limpyo gyapon. Balik gyapon. Mayo ilisan lagi mo brand new. Kag brand new para sa ko nagpait ko brand new po. Brand new nga raw. Sino ram gipait ko sin? Ada ni? Nagsaksak na rin gipait gibutang na sa unit eh. Sa mo na. Sa atog ni tag-pagi nga makuha ko ni. Sa akor ng parir mo, mumusil na ba ito? Pag-tsago-tsago. Yung model ko yung model rin bagi. Power sa ganyan yung model. Kasi kita pa ino na naglapo. Sandipod. Right. So, limbihan itong Mayo. Ako lang ipakita ninyo para sure gid ko makaingon jud nga sakto jud ko nga kuan yang problema yang RAM. Pero again ang usbon yan lang. So juga sa kung mangusad kusunada kag kuan yan na kay guide nga kanang technician kontak technician pero sa imo gyud kusunada gusto jud kay kuan nimo ha. Pwede rin ikaw kay mga unit po. Huwag na yung kwarta. Pero kuhan. Kaya ako share lang niya sa para namin idea. So mga to. Kina. So kailangan po natin siya shutdown. Kaya kung hindi natin siya shutdown tendency na magubay yung board. Ayang UIS guys. Sorry. Shutdown. Down. Na. So na siya. So baong na. Ayun. Atong kwaon ang kani siya. Kani. So mao ni atong gilimpyuhan kani mao ni ang karaan ang sakong pare. Ana mao ni sila ang ako So mo nang gingon guys kung mag-ayo mo computer gid depende na sa technician kung nius mo trabaho kay kani perani karon wa ang tagiya. Pwede rin ako ang ilis pwede na ako aguba na ako guba yang ani so ako ilis na pwede na siya bro kani depende na sa technician kung kuan kanang dinius mo trabaho na timing na siya nga na kung mas maayo ginang naa juga pod. My tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, Sumoni siya. Sumoni ako sa kuan ning kuan ako tangon. Ako na. Tangon ako ni. Sumoni sa kuha. Kuha ni. Nya. Ako ni siyang panon butang balik sa akong panganan nga mo ni sa kumpare. So sa kumpare kay usari sticker sa kumpare sa sticker ko ada sticker. Kada duha kan ba? Ya, wala. Kaniro sa butang puti ba. So ato ibalik ang naot nga musiga ni siya. Kani siya sa akong pare ra bunin taon. May karon si pare kay di naman wala man ang buang sa duta. Pero sa unod buang sa duta sa unod. So mao ni kung naot nga sa atong paglimpyo mo okay to siya. Bali murag katulong na to limpyo siguro. Ora ko kuan kalimot so kani mo upat siguro katulo ba. Yang kuan. Pero karon last nga limpyo na to maayo. Kung ibutang yung power. Ayun. On yung power. Tiga, tuyok yung sitsing, diri na punta. Mga buton. Yes! Alright. Pare-pare. Ito ni yun. So, kung ako na pare. Di juga pare bisa. Pare-pare.
na. There'll be no more war. And So, okay na. So, okay na. Yung lamig yung kumain yan ko, yung model. 104 na sa kalam. Mo na. Nakaduwaan lang crossfire. Kani. So, mo na guys. So, mo na. Itong ato ni kuan. Pwede na kong dawat siguro ayo sa kung ari lang doon sa Alegria. Ako sa Alegria. Dubahay lang nga. Tuwa, diniyos niya to. Kuan tulong area na ko mo ni yung area lagi kani mo ni area mo ang shop ko take upward so kuan format laptop makakuan ng laptop pero saanista diri kanang dili ko kuan sa board kanang mabli ba kung upgrade or tan-aw sa problema makakuan ko muskwela ko sa laptop ko ang muskwela laptop pero makakuan gyud ng laptop maka-repair gyud ta basta di lang kanang isili sa board so mo na siya tips na ko kung magpaayo mo kaya nan mas maayo ginang yun tanaw ng bilin murag so anak ko yun ng bilin gawas ka kung kasalig kasi mong mga misyan mga pro pininsa na sa mga misyan gid nga na pero maluoy punta po rin nga na kay ano nagpata na problema ba yan niya atong tiwasan so nga na pininsa nga siya gid pero nga na kananay mo ato sa impirno nga na kana ra nya dito na to makadato mas malipay ta nga makatabang di tay magka kuan ba maluoy ta sa kuan ba sa lisod po sa sitwasyon kita kung mga paayo ta nya nga naon ta lain pud no man na so Ginoo lagi magbahala na to so mao na siya kina pare so ang sunod kayo na pud bye. one day.